tigpaminaw sa atong tulumanon kani atong programa ang simbahan sulod sa bilangguan nining DYRF. Nya ato ning sugdan ang atong programa pinaagi sa hamubo nga pagampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Lawan nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan sa kami sa dawtan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Birhen sa Fatima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong gabi mga kaigsuonan. Ngayong gabi ako mga angels tulo na gyud kabuk, kumpleto na ni sila mga igsuon. Si Sister Conchita, si Sister Glenda o si Sister Celia, mga banggiitang mga volunteer sa jail. Pila naman kabuok piniriso ang inyong napalaya, Sister Conching? Wa maihap. Wa mahap, daghan na. O pila naman sa kabuok piniriso ang wa kalaya. So, mga igsuon, niadto ni aging Sabado, naghisgot-hisgot ta ato, nindot ka atong discussion ato, Sister Glenda o Sister Celia, sa family catechesis. Ang pagpanudlo, ang pagkakatikista sa mga ginikanan, o ngadto sila mga anak, o ang mga anak sa katikista sa ngadto sa ilang mga ginikanan. Karon mga igsuon, padayong taghisgot gihapon, ining ang pamilya o ang bilangguan, nga ang pamilya, dako gyud kayog ikatabang para maminusan o kaha kung pwede gyud mapugnan nga doon na pa'y mga tao nga masulod sa bilangguan labi nas mga batanon. Nya karong gabi una nga igsuon atong hisgutan ang kanini ang atong family justice and equality, ang hustisya o kaangayan diha sa pamilya. Ambot unsa kay atong ikahisgot niya no kung do na mo kanang kuan diha interesado mong moapil-apil na mo nini, ayaw lang mo kaikog sa pagdial sa atong numero diri sa estasyon, 253-8846 o kaha sa 415-9323. Nga pwede sad mo nga mo text sa ato dinhing hotline sa DYRF nining atong programa sa cellphone number 0926-711-6773 o ma-view sa ninyo sa atong live streaming sa dyrf1215.weebly.com. Hala, sige. So, good na taanig discuss ron. Unsa man yung hustisya, Sister Conching? Okay, ang hustisya, Father, kanang sigun ba sa atong kanang binuhatan? Mauna siya. Unsa man na? Kanang ang hustisya, ipapigbabaw ang kamatuuran. Muna yung hustisya. Yes. Kamu diha, Sister Glinda, unsa man ang hustisya? Ako ning gikuha sa Biblia, Father, sa Deuteronomy niingon diri, kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya ug magpakitag pagdapig o mudawat og suborno, kay ang suborno makabuta sa maalamon ug muhikaw sa katungod sa matarong. So unsa man yung Definition diri sa hustisya, Father. Unsa man na siyang Deuteronomy chapter 16 verses 19. Verse Ano 19, siya? 16. Deuteronomy 16:19. Yeah, mo to ang hustisya. Mo na definition sa hustisya Suborno. diri. Ang suborno mo ay makababag sa hustisya. So mo din sakto dito kang Sister Conchita nga. Sakto. Ang kamatuoran. Sakto gid, Father. Sister Celia, sa may definition na to sa hustisya dia. Hustisya mo na siya pa ang amo. Sige naman tagkadungog ang hustisya god. Anya unsa man ang inyong hustisya nga hibawan? Nadyo na kanang balaod, kanang naas karsada panalitan. Sa may hustisya. Diba na may dili ka palabangon, nya mo labang ka. So
Inhustisya. Hustisya. Ang pagtuman sa balaod mo ay hustisya. Oo, na siya niya. Musupak man ka na, dakpon ka. Oh, mo na kay wa ka mo hustisya, inhustisya na imong gibuhat. Oo, nana na siya. Maayo sa ano na kanang ako sa daghan sa kong nakatunan ng hustisya labi na dito sa kaning seminaryo abisan sa gani sa kaning ato bang college studies ba naka eskwela tag college ako dito ko sa college nakadungog ana nya labi na diri sa amo seminaryo magsige pod mi nag-discuss nya usa sa mga definitions nga ganahan kay ko aning justice kana gyung ang hustisya mao ang paghatag ngadto sa tao unsay angay niya unsay sibo sa iyang katungod. Una, to give what is due to the person. So dihas pamilya kinahanglan ang matag membro maghinatagay kung unsay angay ihatag ngadto sa usa ka membro sa pamilya. Kay hikawa na ganimo ang tao sa iyang angay nga iyang dawatonon, inhustisya na siya. Nanalitan, unsa may angay nga ihatag sa asawa ngadto sa bana? Sweldo. Ang asawa mo hatag Ang ngadto sa asawa. Ang iyang pag-alaga na, yung pag-atiman. Pag-atiman. O ang panginahanglan niya. O lagi, depende og unsay due sa husband. Unsa may due sa husband? Unsa may mention ko na be? More ba na reading kuan karon submission na wife submit to your husband. More ba na simple paper ko ng bishop. Karang mo lagi na siya. Kinahanglan masayod ang asawa unsa may iyang angay ihatag sa bana. Nya human din ana mo na general nang litanang sa atong Biblia mo ingon man nga asawa sunda ang inyong bana sa tanang higayon. Ayaw mo pagsupak-supak ana. Ang bana gyud mo masunod kay ang bana mo ikon muna say general. Pero sa kanang individual gyud nga mga aksyon nang litan ron ang bana or ang asawa nagluyang ilangtan unsa may angay ihatag sa bana sa iyang asawa. Ang iyang pag-atiman, pagtagad sa asawa. Pag-atiman. Balan. Niya kung ang bana hubog unsa may angay ihatag sa Asawa. asawa. Pong trapuhan, iyang pa mag-ininit tubig. Para mawasan. Ana, niya kung ang bana nasuko mangulata unsa may angay ihatag sa bana. Buwan. Pasaylo. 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 Matud pa ni Kristo kung ang imong pikas naong tamparuson ipatamparos ka sa pikas. Mao na siya ay hustisya. Isura ng justisya. Lisod ang pamaagi sa Ginoo. Kanang lahi ang paagi sa Ginoo kaysa paagi sa tao. So sa ato pa Sister Consing para nimo murag duha ni ka klaseng hustisya na ay human justice na asay divine justice. Yes. Sige. Nakaron ari sa ta sa human justice. Unsa may hustisya nga angay ihatag sa ginikanan ngadto sa mga anak? Pakanon, saninaan, edukasyon, atiman, Unsa pa? respeto o maminaw sad nila unsa ilahang kuan gusto. Kinahang maayo ba na nga kanang latuson sa ginikanan ang mga anak o niya kasab-an kung makasala sila or mosupak-supak? Depende sa father sa ilahang kuan sala. Siguro kung dako ilang sa kinahanglag bunalan pero kinahanglag tambagan. Pero mas nindot ihatag sa ginikanan nga tos mga anak kana yung gugma nga tinuod nga gugma real love Mao ba na ang Diyo? andam nga magpakamatay tungod sa dakong gugma sa iyang anak andam sa mga sakripisyo bisan iyang anak drug addict bisan iyang anak badlungon iya kinang pasanon nga cross Unsa man na siya? Sister Gugma. Consing? Divine or human justice? a divine justice Human man. Kay moingon mo sana ang mama, unsa mo say hustisya nga para nako? Wa man ihatag sa kong anak. Imbes nga ang ako untang hustisya nga tahuron ko, nagsuyop na mahinoon. Di doon na sa ko'y katungod nga dili sad nako ihatag niya ang iya sang angay niya nga pagmahal kay ako sa ni siyang disiplinahon. May karon kinsa maron ani ang angayan nga mohatag og hustisya. Ako brother kay ako mga anak daghan man ano nya lain mag-edad na daga na ulitaw na ibat na ay gamay. Kanang sa bata nga pangidaron nga kinahanglan pag-guide sahay ako jud bunalan kung ang ihang sa marag dili na jud matolerate pa pra nang imong sultihan nga
dili ka mapil-apil og sugal kay manalisod kayo niya kanang wala mi naghatag ng example nga magsugal niya ana niya mosugal jud. Oh, di man na mabunalan siya niya. Pero gipaw na siya daan nga kung buhaton gali ni mo bunalan jud kanako. Bunalan jud kang papa nimo. Ing ana ang akong disiplina sa bata akong gamay pero kani sa mga dagko na kay nang sila panghunahuna. Lain sad. Sige rin ko gistorya nila kung unsa jud maayo nga ako natudlo sa presuhan tudlo po nako nila. Nya sila na mo decide kung dawat bigid sila sa akong teaching og dili. Nya hindi ako nagyanan nga maunsa gani mo dili mo ka blame nako kay tanan ako nang gihatag ninyo ang mga pagmaymay. So sa imong side, Sister Glinda, mao na imong nakita nga hustisya nga kung makasa ang gamay pa ang imong anak bunalan. Pero inikadako na di na bunalan. Na naman sila nahuna kay O, bawo lagi. naman sila mo So adjust. ang way hunahuna latuson gyud. Latuson depende ko sa ilang sa pero kanarang mga laag-laag dili ra pud. Karon ako nang pick upon ang imong giingon nga depende kung sa ilang sa ningon ra ba sila nara ba na sa tong balaod nga kung ang usa gani ka tawo wala pay panghingkod nga panghunahuna wa na siya sa di na siya culpable. Yang anong ato manong gihukman ato manong gilatos nga wa pa mo na siya di pa mo na siya angay Bunalo. di pa mo na siya angay tagaag punishment kay dili pa man siya culpable kay di pa man siya hingkod sa panghunahuna. Mao na ron. Mahog ta sa CPP ani Child Protection Policy. Nara ba mi CPP? Ang human justice, Father, sama sa unang panahon sa sako pa mi sa among ginikanan pag makasala paludhon dayog asin padupon. Mo na human justice kung nay sala paludhon og munggos nga isud og sako ibitay. Kay Mo na siya human justice. kay para gud sa ato sa mga ginikanan sa una which doon na sad siya ay resulta nga matawag nato nga epektibo sad matod pa nila kung imo gunang patuyangan maanad nya inikaanad na ana inikadako na lisod na kay sila nga kana ganing lisod na kayo Tuliron. ang ilang batasan padang literal na anad na sila nga magsige lang sila diag sugal magsige sila diag lakwatsa dili mo trabaho inikadako na ni ana nga naanad na sila sa gamay pa nga di ra gyud sila patrabahoon mahimo na gyud na silang tapulan nya sila ra say maganto sa kaulahian mo na ilang analysis mo na latos sa aron nga mo Tulid. trabaho kay ilaw niya nang mahinumduman inikadako na nila bisan gani sa Biblia na ama na sa Book of Sirach nga moingon man gani diha nga og di sa nimo latuson Anton. dili sa na sila makamaamgo kung unsay angay buhaton. Umauwawan sad ta. Ang ginikanan. Okay, di na mo sila kamao. Na kani karon mao ni mga igsuon no ang atong pagasawan unsa man gid ni ang hustisya. Nya unsaon man nga ang hustisya diha sa pamilya makahatag og tabang nga dili unta intawon mapunta sa bilangguan ang atong mga kana ganing tawag natog mga membro sa pamilya. So karon ato ning suwayan og sa tawagan na nila himay-himayon o hagpat-hagpaton. Ang hustisya sa ato din kalibutan kung makasa ka tawag ka na sa balaod nga kinahanglang dunag yoy katugbang nga silot kung makasa ka mo na nga ang atong korte ang mga husgado may kay sila anang mo determine unsay equivalent nga sala o sa punishment sa matag sala pero diha sa pamilya anha diha magsugod ang kanang gitawag nato ba og paghatag sa angay gikinahanglan sa mga anak. Ang mga anak wa magkinahanglan anang latos. Haron sila matulid. Ang gikinahanglan sa mga anak ang gugma o modeling ba sa kaning kuan pamilya. Sa tug may example. Pero sa dili pa nato tan-awon ato usang tan-awon unsa may gikinahanglan ang hustisya para sa pamilya kay lahi man guning asawa lahi ang hustisya para sa asawa lahi ang hustisya para sa bana lahi ang hustisya para sa mga anak kaning asawa kaning anak kaning bana o ang asawa o ang mga anak mo ni ang naglangkob sa pamilya pero ang pamilya gyud mismo duna siya'y panginahanglan nga usahay ang mga ginikanan ang banag asawa
na-focus na kaayo sa panginahanglan nilang duha o sa ilang mga anak, nalimot sila sa panginahanglan sa pamilya. Kana bang ang ilag yung pamilya ba? Karon ang basic yung gikinahanglan sa pamilya mao ang common life. Mao na need sa pamilya. Hustisya gina nga angay ihatag sa papa o sa mama o sa mga anak. Kanang common life ba? Nya dunay duha ka common life nga nindot kaayo gyud nga i-practice sa pamilya nga gikinahanglan kaayo ay practice sa mga membros pamilya nga gikinahanglan kaayo ni sa kana ganing pamilya. Kaning common meal o kanang common prayer. Mao man gud makabuhi gyud sa pamilya kana nga common life ba kanang common meal o common prayer. Nya mo ni siya nga atong gipanghisgutan atong niaging mga kuan nato nga dunay common meal, common prayer kay panginahanglan ni sa pamilya. Unya karon magsigig linatusay ang mama ug papa pero wa ni gihatag nila sa pamilya ang common life. Why kapuslanan ang mga latos-latos diha kanang mga yaw-yaw baliwala ra na siya. Pero kung di sila manglatos, bisag di pa sila manglatos, dili sila manguan, dili sila mang sigig yaw-yaw, pero ihatag ni sa mama o sa papa ang common life para sa ilang pamilya, nya magtubo ang mga anak nga naa ng common life, di na kinahanglan, wa kay latusodon. Magpangita pa gyud ang mga anak-anak, kana na ang Unsa may meaning anang common life, Father? magdungan ba? Dungan og kaon, dungan og Kana ba ampo. common ba kanang dungan tagkaon? Dungan tag-ampo. Oh, common. Dili ba individual ba? Common ba? Kamo isip pamilya. Magsimba. Tinuod jud na. Mao bitaw. Dungag ampo kay a family that prays together stays together. Oh, ato ning tan-awon nga hustisya ni mo ni ang due, no? What is due to the To family? So ang mga pamilya karon sa akong tan-aw nanginhanglan kaayo ining maong hustisya nga wa na ni gihatag sa mga bana og asawa, labi na gyud kung ang bana ug ang asawa ang ilan na lang yung gitan-aw nga ihatag sa pamilya, which is also justice to the family. Kaya ang kanigod first man ni common life, ang sunod financial stability. Kanang financial stability nga kinahanglan ang pamilya sad na say sufficient resources. Muna nga magkugi gyud ang mama ug ang papa. Pero dito kalimtan katong usa katong katutuang common life. Unya karon kay ang na-focus og maayo sa kaning ni ang mga papa ug mama sa kulang tan-aw ba sa kadaghanan kani naman lang financial stability. Nak-focus kay sila ana hangtod na hinong naguba ang common life. Dili ni sila pwedeng buwagon, di sa kamoingon nga sige mag common life ta balag wa na tay kwarta, di man sa na pwede. Ba pares gini sila. Karon ato kuno ni siyang soyan o pamalandong sa inyong eksperyensya sa atong mga binilanggo kanang mga binilanggo bang naaspresuhan naa kana sila common life o financial stability silang pamilya Marag kasagaran, Father, wa jud. Sagaran. ano Na jud. Pero na may nabilanggo tungod sa katong ginikanan nga naningkamot gid siya abroad para makahatag siya kalipay siya ang anak pinaagi sa pagsighatag kwarta mga gadgets mao na nung resulta nga ang iyang anak nabilanggo tungod sa pagsigig hatag og over nga kwarta sa iyang pagpaningkamot sa abroad na nabuang na noon sa drugs sigig palit sa drugs niya sa mga gadgets puros na lang butang kalibutanon o mao'y hinungdan nga nasud sa bilangguan ng iyang anak. unya ang ginikanan sa nga gasigig hatag ani wala siya time para sa anak Wala. para doon na sila common time Insakto ginang common time Father nga mag-open mind, open heart oh nga ipagawa gyud ang mga pagbati. ano makabanding sila ba makabanding Makabanding. mo lagi na akong ingon mag-focus na lang kita sa kwarta nya dayon ang kaning ang laing gikinahanglan sa pamilya mao ang kaning gitawag nato og kana ganing kaning purity ba the family purity kay daghan man gud kaayo sad nga kana ganing anha sa pamilya nga nabitang ang papa ug ang mama anha na lang mapakita nga magsugal anha mag-inom
Anha mananaw ka na mga X-rated. Maorder. Niya ang ilang mga tape nga gipang palit or gipang stock Pero, naarasan ma-access ra sa mga anak. tao. So why purity ba? mm, La mga bakba nila why purity, balikas left and right. Laway. Mga laway nga mga pulong, mga kadabang Mga mga bastos laway na ba o pulong. mga bastos. Mauna nga usahay di kita kamahay nga ang mga anak in town nahapunta didto sa bilangguan tungod kay wa man mahatagi hustisya ang pamilya una sa tanan. Kay kaning pamilya mura man gitawag mo na siya sag sa kaminyoon. sak. Kulang sa hustisya bitaw Father. In reality nahitabo sa silingan namo sa buhol. Gamay ra kayo siyag sala sa bata. Kulata. Iya din gitigom tong kulata kay dili angay kulatahon kay pinakagamay rag sala. Pag edad na nag 20 plus, yang mamagpapa na nga tulog. Gidunggab-dunggab niya ug dungan jud kamatay ang papa. Ug mo hinungdan nga siya na bilanggo. Tungod sa pagsigkulata sa kanya gi-interview siya sa pulis nga naman grabe man gidaghan man mo pagsaksak niya. Kulang pa na kay pila na kalatos akong natagamtaman bisag gamay ra akong sala. Mao na nga gitigom iyang kapungot iya jud napatay ang mamagpapa. Humani atong itabua daghan ang ginikanan nag-amping. Nag-amping na nga dili makalatos sa anak. Kaya nga hadlok ug mahitabo na sa nila. Oh, namang yung mga gitagtog extreme nga cases ba nga magdumot ang anak. Karon maigsoon kining atong paghisgot-hisgot kay ato man gining i-relate sa atong mga kalihukan sa or mga doktrina sa atong simbahan. Ato niyang hisgutan ug mopadayon ta human ining mga mahinungdanong mga pahinumdom ug unsa man ang aplikasyon ining hustisya nga atong hisgutan dinha sa real kinabuhi na gyud sa atong simbahan. Atong talinghugan ang atong pipila ka mga pahinumdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Mga igsoon, balik na puntan ining atong pagpadayon sa ato karong gihisgutan. Ang simbahan sulod sa bilangguan unya ang family, justice and equality. Sister Celia, Sister Glinda o Sister Consita ato ning padayonon kani bitang hustisya ba? Naman tayo gihisgutan nga hustisya sa pamilya. Ang pag-apply aning hustisya kinahanglan mo abot yun nga unta sa mga anak nang litan ron giunsa man ninyo pila imong anak Sister Conchita? Upat na kabuk Upat. buhi kay Imo- namatay mag-usa. Imo Sister Linda? Unong. Daghan-daghan ni kag anak. Imo Sister Celia? Duha. Ay lang kong pangutan ake o mong ko'y anak. Sure ka. Depende inyo jung may bawaan. Akong anak mga katawhan man sa Diyos. Anak. Eskwela. Karon butang na to og kuan kana ganing ang anak ba nimo unom ka buok or upat ka buok, tulo ka buok. Unsao man ninyo pag hatag o pakitag hustisya labi na gyud sa panahon sa pagkaon, panahon sa pagpamalit og mga sinina or mga duaan. Giunsa man ninyo nga kana bang makaingon gid ang matag usaba nga wa siya Mahikawi. mahikawi nya dili unfair. Yung sa man inyong mga Ang hitabo sa akong upat ka mga anak, Father, ako yung patigbabaw ang hustisya diha kanilang upat, pero wa day ko masayod sa akong pagkainahan nga ang tulo ka anak dunay kasina sa usa ka igsuon nila kay ilang gitan-aw nga mas paborito nako ng usa mas pinalabi kung mangayog palit kasunis mga mahalon ihatag murag makita nila kada pangayo hatag ug sila na mangayo dili hatagan wa jud ko kahibalo anak kay kana usan ako ka anak, Father, buta ang pikas mata nga mo may hinungdan nga sa ilang upat maluoy ko nga kung mo'y mangayo mapabor gid ako sa sighatag. O pero ang hustisya gusto ko nga mapata silang upat pero wa day ko mga kahibalo nga nasayop ko kay ang tulo mura magnay kay ubos. Di wala ay hustisya kay kung di na pa hustisya way mahiubos nga anak. unta to no? Nya sa human ani unsa man nimo pagsulbad? Akong gipasabot ang tulo. Ko pareha man mo pero kanang inig pangayo ko na yung maluoy sad mo uy kay maghilak diyan sa eskwelahan awayon buta-buta pikas mata. Nga nasabot man silang tulo. Nafilpod sila kaluoy sila igsuon. So ang imo ato nga morning ako ning nahatagag aksyon kaagad tungod kay
na amagod sa siya ay special nga kapansan na, no? Mura ba kung Ako gi-explain. pag-ingnon, ikaw ba'y duna, ikaw ba'y diha sa iyang dapit? Dapit. Ana. So, nindot sa na, no nga, kamaogid mong mabalanse. Ikaw, Sister Glinda, wa nagkamahay-mahay mong mga anak. Karon bag-o ba di giswatan ko gusto. Usa ka hilak back to back. Amo ba? Oo, suporti na kong hilag pagbasa kay na timingan gud siya father ay nga naglisod mi ba di man sa tanang panahon nga mayat tong kan yadyo kong gimahayan dito nga nganong si Manoy ug si ate sa din nag-eskwela sila college ngayog cellphone kay para sa eskwela palitan din nimo niya ako pila na ko katuig ga eskwela aning college wa gyud ko cellphone niya kay ba ka nga sa cellphone na biatanan ipangkuan ang mga kanang silang klase ba niya ako siyang giinan nga kanang pasaylo alang guday niya na timingan ra jud ka sa panahon nga wa gyud ta. Pero palitan ra gyud ka basta makakwarta ko tiguman jud ka ay lang kabla ka kay palitan na palitan gyud nako siya father pero nangay po pasaylo niya kay ang iyang feeling ba nga mo lagi to para siya paborito kuno nako tunduhan niya siya kuno dili niya nako na mga project sa eskwelahan inig yamar kuno ato hatag din ko niya og siya mo yamar nako para iyang project dugay kuno kay ko muhatag iko matimingan mo ginaambot ganon ang bata matimingan jud pangayo niya nga wa jud father ba niya mo nako ako gyud siyang gipasabot ko wa day kakakita nga di ba sa una naata abong data niya karon lisod man jud kay puro lubi mo college may to sa mga elementary high school madadapag smile niya karon in town nga dagko dinagko na ba niya mo na nga kuan na landay niya mo na ako na siyang gikuan karon na uli-ulian na siya karon kay palitan na ko siya cellphone bag-o. Pero sa amo yung kuan ni Joe father, amo yung gawi ba sa pamilya kay mix man amo kuan mura migmat ana ad man mi. Kanang mag-birthday na sila bisag dako o gamay edad 300 ra jud namong ihatag nila ang gift nila. Nya bahala sa unsay paliton nilo nya og naay kwarta ay hara magluto bag pansit ana hikayen bag dili ana pero kanang ilang 300 pareha gyud na sila tanan bisag ang dagko pa mag-birthday mo jud na 300 Sabutan na ninyo sa imong bana. gisabutan na jud na namo nga mao jud na tong ihatag nila ikapasko sad kung bisag unsa ilang paliton dili na mo sila pamalitan kanang sila gusto mo sila palit kwarta among ihatag nila kung maingon mig 500 tag 500 sila unom ka ba 500 jud na sila tanan nya maingon mo tong kung unsa man mo oy gamay ra man di man paigo kay di ba pare ang presyo sa gamay ug sa dako ipalit na naglain basta kay mo ra jud na gikuang papa nimo nga pareha mo para di mo maglalis. So ang kanang gitawag og uniform nga ihatag mo'y nakapahatag og Hustisya. Di naman sila makakuan, di na sila makalalis kay pareha man sila kuan. Bisag ka nang akong usa na naman trabaho father, apil pagud gihapon na siya. Tagaan gyud na ni patagaan gyud na siyang papa nga para di ba sila wa sila kasulti ba kay lisod critical ba na mo sitwasyon kay mat ba na amo So kuan kanang gitawag na siya og uniformity ng inyo para paglikay sa inhustisya. So imo Sister Celia. O sa ako sa pader kanang sa gagmay pa sila ug unsay pangayoon nila makahatag mi pero dili gyud nga ako jud tanan mo balit sa ilang panginahanglan bitaw ang ila ra yung papa mo ilang pangayoan kay kusog man mohatag nya ako panggasto mas balay. O nya og mangayo sila adto na lang sa iyang papa kay kung ako murag dugay kay ko mo sa lingan gay kayo nya una lay pangayoon anto ra gyud silang papa mo palit ra ko sa ilaha parehaon ako tanan kay kung ang usa palitan magmahay man sa dang usa pero akong nakuanan sa ilang duha kana bitang sa gagmay pa sila kanang naisugoon ang akong dilig sugo ang kamahuran ako to ikaduha ma Mo imong? mo akong sugoon nya mo mingon dayon to siya si ate nga rin sugoon ako lang pirmi wala magingunan naman sana pa din hostisya Hustisya. hostisya nga siya ko na mo sa tuig imong sugoon ang mali akong madali ko gihanon pun siya ba murag amot bangan sana ko tuyoon nga siya ra jud akong pirmi madali sugoon niya mas relax ka mo sugoon niya kaysa sa lalaki kaysa iyang maguwang niya usay mapungot siguro na siya nga siya pirmi siya ako lang pirmi si ate di ay sana
Di asang buutan nga anak pa mo to'y lami suguon. Sa Ang dugay-dugay. kapulan ang gahig bati suguon. Dugay ta Mo mo. gina inyong kuan. Kana mo tangdo pa bile o niya wa gibuhat di makonsumisyon man gadi di na nakamusugot ang tapunan ka rin nalang kugihan ni musugot. Inyo sa nang ko ano nakasinati. Pero ako mo sa nagsigrituhan pa ka nang kugihan ako na sigrituhan na kay boy ang igsoon ato tas kulon day palitan siya na ako siya kanang malipay siya ba para di siya makaingon gidaog-daog na ko siya nasa na ko siya yung gift pa ya ako siya inon nga basta mahimuot gali ko nimo langgaon mo juga kanang mga tapulan pasensya lang kay kanang kugi juga kanahon ba para ganahan sa siya Isip mga ginikanan di doon na pud mo gitawag og pabor-pabor nga mapabor ba sa inyo bang kanang murag relax mo ba? Labi na sa panahon sa pagsugo nga kapoy magsugo aning tapulan kani lang sang kugihan. So mga igsuon mao ni ang ato karong gisaw-an ibaw ko nga kamao sa kay mo ani unsa ning hustisya. Niya diri ni text di ay man siya pangan pero niingon siya iyang gi-quote ang Micah 6:8. Niingon siya di what doth the Lord require of thee but to do justly and to walk humbly with thy God unsa kunoy gi-requires Ginoo mao kuno ang pagbuhat nga puno sa hustisya makatarunganon og sa paglakaw nga mapaubsanon mo na iyang gikuan niya kani siya mga kuan man ni mga biblical nga mga basis no unya di pagad di Father Ubod good PM naminaw ron mi nimo diri sa Naga ilang Sister Konsing from Ubas family ko ni parente ra namo kay Ubod man ko Ubas man ila doon na siya Doro sa grapes pader. So salamat kay inyong pagpaminaw. Nakaron ato ni siyang ano no kaning hustisya nga ihatag unsay angay sa usa ka tawo sakto gyud na siya nga kamao gyud dili day sayon ang hustisya ba ihatag kikinahanglan ta og grasya sa Ginoo sa paghatag nini pananglitan ibase nato ni Kristo ug ni Maria unsa may angay ihatag para ni Judas nga kawatan hilig kay kwarta. Ang gihatag ni Kristo kwarta, gihimo siya treasurer. Mo tingali to'y hustisya ang nakita ni Kristo. Nya si Judas kawatan hilig kay kwarta. Kaya tungod atong pagkahilig og kwarta ni Judas nga gihimo sa ni Kristo nga treasurer tigda ato ilang puntil. Mingabot kino Judas nga naadik kay siya sa kwarta to the point nga wala siya kwarta gibaligya na ginya si Jesus. Kaya bang mo ni ang mga misteryo bitaw nga naa sa galibot ba nya karon kay gibaligya man niya si Jesus di na nay mga tawo nga kuan nipalit ni Jesus kadtong mga tawo naglagot niya ang mga high priest sa dihang si Jesus naigo na sa buhat ni Judas nagtan-aw na pud siya kung say angay ihatag aning mga sundalo o sa high priest niya ang angay ihatag nila kay suko man kay sila ganahan man kay sila nga si Jesus mamatay motong nagpakamatay siya kani ambot og Pero ang kamatayan paghikog man. unsa di si Judas man to aw lagi pero si Jesus ba sa diha bang gibaligya na siyang Judas nya ana ang gidakop na siya nya ang gusto sa mga high priest ilang yung ipalansang si Kristo sa cross nagtan-aw na sa si Jesus ug unsay angay ihatag aning mga tawhana so kanunay gid siyang nangitag paagi unsaon niya nga mahatag niya Ang gikinahanglan. kinahanglan sa mga tao anang gutlua so para nako mo ni ang hustisya nga atong pamulandungan nga ma-apply na to sa saktong konteksto kana bang ug unsay iyang gikinahanglan aning gutlua aning kuana moy akong ihatag namitan ko na asawa ka nya mukablit imong bana ikakadlawon unsa may gikinahanglan na mauna na ay wakli nya ikaw mo ka lain man akong lawas po der kapoy man nya hasol man ayaw na so lakto de Walang rason na. kung atong tan-aw ng kinabuhi ni Kristo o ni Maria lisod-lisod yun ang hustisya di ay
kinahanglan gyud nga mo require na siya nga kalimtan usa nato ang atong kaugalingon. Deny yourself. Oh, kay kung dili ganita malimot sa atong kaugalingon, dili ta kahatag og hustisya sa atoy sigkatawo. Nya mao ni hinungdan karon nga daghang ing napriso kay gihikawan na sila sa hustisya kay ang ilang mga ginikanan kaha o ang ilang mga membros pamilya naghuna-huna sa ilang kaugalingon. Unya kay sila may pagkabuangon man, siya ayaw na nagtagay kay mo tagaan mag-anad na unya hangtod lang noon mahimo na noon ang buangon, may nang pailhon siyang sayop. Hangtod noon nilayas na siyang pamilya, ni tipon daghang kay ning istorya ha. Mutipon dayon ngadto siya mga barkada, unya maghimo din sila mga milagros kalibutan nga hangtod ang resulta naa na sila dito ron sa kanang bilangguan. Kung gihatag pa to ang tanan nga ikahatag sa ginikanan, ang ginikanan unta toy nangamatay. Pero mamatay ka ang ginikanan kung muhatag ka. Nya gikan gis pagkagamay ba muna imong paradigm unsa iyang ihatag sa imong anak. Kay nindot ba kay ning hustisya nga ihatag sa ginikanan sa mga anak kamo niagi man gyud mo pagkainahan. Inighilaks bata kanang kanang inig panganak mo inighilaks bata unsa day inyong ihatag? Patot yun. Og unsay gikinahanglan, di ba? Nya mawaan ko mo anas uwaw. Oh, kana lang ana sa sakyanan, ako kapila na ko ana. Pahabwa des. Tutoy. Patutoy kay ang bata sige hilak. Nalimot siya sa iyang kaugalingon. Kanang panahon sa bunyag. Kanang bunyag. Daghan kay diha maglinya mga gidikanan. Nya ang bata ilang butang-butangan anak kanang namurag tutoy. Oh, ana. Di magin muhilom. Pagawas yun, habwa yun. Ang to na lang nun, mahimo na lang istorya bang paksiaws mga pari ba nga pagbunyag tungod sa kadaghan ang pari gutom na bitaw sige niya pangkanaganing ako nagabunyag ano kuptan mo lang agtang gatutoy mang bata dito di sa kupot sa tutoy Tungod sa kagutom. kay pangalan aning bata ay kung sang bana tutoy pader sa tutoy ako nagabunyag kanimo sa dili ni tutoy pader ang nani sa ingon ka tutoy sa ang imong hikap pader tutoy na asawa. Tungod sa kagutom, tutoy na hikap. Paspas na kay siya. Pero nawad-an to sila sa mga uwaw ang mga kaning kuan nga ang pari, limot sila ang pari panagsa na kitag tutoy. Kana ganing nalimot sila ana, moto nga nalimot sila tungod sa ilang paghatag Sa ug unsay gikinahanglan. angay sa kinahanglan silang anak anang gutloa. Nya mao ni ang akong tan-aw tingali nga kuwang sa mga pamilya karon kana bitang imo analyze na tug maayo nya inig-analyze kanunay gyung gauna ang kaugalingon ako kadaghan mo ko kadungog ana sa mga inahan nga sus may nang palayaso ng animal dako kay gadar gyud nagkabuang diri sa kuan dagbisit ana nya wa gyud siya kapagutan na ngano ka naingon ani akong anak musa ka gyud ang iyang need hain ka ako dapita nga pwede ko makasatisfy sa iyang need dili kay magsiguna-huna sa iyang need siya bang inahan nya kamo sayon ba na siya buhaton o lisod? Lisod, Father, pero ako ba nang nabuhat, Father, kami do ang Joba. Nalabi na ka ng imong mga wali, di mo dyan na mawasa mga utok. Kanang, di ba daw sila magtrabaho sa balay, Father? Kami na live, magtrabaho niya. May nga na akong ba na mag-text. Unsa naman kami, di pa kami uli, amboy, ng hubras ng hariguman, mga laba. Ako sa inon, ay lang nagwaswasi, kay ang maid na sa'yo mawaswas, abot. Kano, ano, gibuhat, Father, kay maugtas, juga, ambot, lisura, lagi niya. Ma-confuse ka, labi na ka, kadungog kag mga wali, mga teaching, unya, gusto dyan mo i-apply sa mong pamilya, sus, sige, uy, boy, og maid na lang dyan taani sa itong mga anak. Pero diya sa bilangguan pa din, ang utana dyan ko nila sa pamilya. Karon nga ako dyan nakita sa tinuod, daghan kay mga ginikanan nga na-member sa mga MCWD community. Daghan sang anak nga na-member. Nya kamo mga binilanggo na-member mo anan sa unsa man ang sister ko? Kamo unsa man ang MCWD Metropolitan Water District ko? Di kanang MCWD community murag correct wrong di ay. Muna murag correct ba nagtuo siya nga correct siya. nya wrong di ay Oh, nya wrong di ay mo nay daghang nahitabos ginikanan. Oh, nya ang mga anak nagtuo sila nga correct na pero na wrong di ay. Yati ni Sister Rabe baon. baka ko ani magpakurik-kurik wala ni nabulit sa gapon tani MCWD community pangatawas mga binilanggo eh. og bao na siya no ang kuan kana ganing kana bitang ang gikinahanglan sa
anak anang orasa, anang gutlua, ikahatag unta sa ginikanan. Nya, ayaw ihatag ang sala. Mo dyan siya ay number 1. Kay usahay god ang ginikanan, di kabantay siya. Iyam nang gikinahanglan, di ihatag tanang sala. Inka, si Kristo, katong sige hatag siya sa kwarta, wa may hunahuna si Kristo nga iyan dugagan ang sala ni Judas. Iya lang gitudloan si Judas nga mahimong responsable. Muna nga, ipiyal ko na nimo, manghinaot ko nga mahimo kang responsable. Nya karon, unsa may sunod nga gihimo ni Jesus ngadto ni Judas, in relasyon ni Judas, ang gihimo ni Jesus nga iyang gipakita ni Judas nga andam kong magantos og magpakamatay isip bunga sa imong pagbudhi nako. Og didto gyud na finalize og kaigo ang kasing-kasing ni Judas. Kana bang Na-touch. Konsensya. kana bang Natandog. touch gyud, natandog ba niya? Natayog. Dito siya nga niya lahi lang gyud si Judas og batasan mo to naghikog siya. Lahi lang gyud siya ba ang iyang approach ba. Mausad si San Pedro. San Pedro iya man to gilimod si Jesus. Si Jesus iyang gipakita nga bisan gamay dili gyud mausab ang akong paghigugma nimo. Andam ra gyud ko gyapong mahigugma nimo bisag imo na kong gilimod og katulo. Mao na nga didto gyapon na transform si Pedro porti sa niyang hilak mo sa iyang reaksyon. So ang kuan di ay ang consistency di ay sa hustisya para lang nako magsugod gyud kay ang hustisya mo man ang paghatag unsay gikinahanglan sa imo sa katawo. Sugdan gid ni sa ginikanan. Ang ginikanan gyud may muhatag ngadto sa anak unsay gikinahanglan sa anak. Dili kay magsigig diktar sa anak unsay ihatag sa anak ngadto sa ginikanan. Kay ako kadaghan sa ko kadungog ana kana bitang moingon ang mga anak kani sila no akong ginikanan ang ila magsigig gyud diman sigig diman nya wa gyud sila ka-appreciate sa akong paningkamot. Nya og masayop na gani ko daghan kayong yaw-yaw dahang yaw-yaw nya na ako'y paningkamot nga purti na akong paningkamot ingon ani na wa gyud di abtay kausa nga didto sa amo nga may the rest in peace no akong ginikanan nga matay naman tong duha katubang college pa ko mga 1980s mga 1986 siguro to mga inana kanang sugay sila mosugal atong masyaw tong masyaw ba niya kung ano kanila isugal tag piso-piso nagiusay 50 tabos ra nya ako kausa na nga ning muli man ko ngadto sa bukid kanang kausa sa kasimana nya mangayo ko og kuan lagi kanang naay mga gastuhan ang ginagmay nya ilay hatag na sinsiyo ra man sad dai ko sa gibalibaran ko mo tong ingon ko murag ako sa silang naigo ba sa akong istorya nga di sad kayo maayo ning ko mo ni ron inyo kong balibaran kay wa mo magsigig sugal anang masyaw naunta ko roy magamit para akong ipalit ato akong project kamo sige mong sugal ana wa ginay kapuslanan sus tubag bitaw si anhing papa nako muro sa nagdasakitan sa to siya ba isa kisa may nakahurot din his kwarta nga ikaw man kanang kisa may gasigig kuha din his kwarta ikaw man nya kay tungod lagi pobre kayo mga ilang tagamay wa na dako na kay na siya baliw dugangan sa akong mama dugangan sa akong mga igsuon sayo kitos buntag ngit pa to na mga alas 5 pa ba buntag mo gyud pagmata na mo hilak na yung ko paghilak na ko lakaw ko nga to luyos amo nya kana among luyos balay na mo nga to kamanggahan naman na nya doon na gito yung mangga dito nga taas kay nga mangga nga nag-umbaw sa sapa ba sapa patilaghan ng bato ning saka ko dito kay gusto ko maghikog kaya nga akong nahuna-hunaan ako consistent ko nga honor ko sa eskwelahan ana nya daghan kay ko kana ganing mga bang maayo ba wa gyud sila kauna ang ilang iyon ako mo ay nakahurot sa kwarta at tinuod man pud kay ako may musig pangay pero nako wa gani gyud ma-appreciate ang akong paningkamot gahila ko nga padong sa amo manggan saka ko dito sa katong mangga dito na jud ko sa katong gamay na yung sanga ba nga kanang dool na gyud padong na jud ko maambag taas pa siguro to 4th floor siguro ang iyang gitason ano to sayo kay tos buntag nya sigog hilak unsa man pag-abot nako dito na yung kanang gahuna-huna na jud ko kanibitang kahikugon ka nga murag nindot jud kay ka na murag buot keng dughan ba ana muuwan bita nagperting kusuga purtig yung kalita atong uwan nga purtig yung kusugas uwan nga nabasa ko
Pagkabasa na akong nibugnaw ko kay sayo pa mas buntag nibugnaw akong lawas kani. Pagkabugnaw na paghuman na sa uwan nawa naman to akong kahiubos. Sus pagtan-aw na ako galisod naman hinong kog naog sa nga bangga kay dangog naman kayo. Nahadlok na nung kog mahog. Tinan ako pangupat ko sus mahog karon ani patay jud karon ana. Batuon sa ilaw, ubos. Huna namang daotan Padre na limpyo pinaagi atong tubig. Uwan. Oh, Uwan. paghuman na Nagbugnaw. tong uwan, katong uwan nga ning ana ba ning buhos Bundak, nga uwan, kana ganing nihayag naman sa dayon ang langit, blue naman kayo, lagi way panganod kana ana. Ning kalitra sad ba ning mingit gito siya kadiyo Paagi uwan, to sa uwan, blue. nawara po dayon. Mo to nga nakaingon ko nga kanang sa ako atong kasinatian nga kana bang ang gikinahanglan sad sa mga anak kana ning kamot ma-appreciate sa ginikanan. Doon naman tingi panahon nga makasab no pero dili lang unta ang sayop kanunay ba kay daghan kayo og paningkamot sa mga anak nga usay dili gyud mabalyos ginikanan ang ginahan advance kay ang ginikanan og pangunahuna ang prato gud una ra gyud sila sa kwarta ba nya ako nagsigi kuha sa kwarta was na magtan-aw nga sige sa kog ka-honor sige kog ka-honor ana to graduate ko magna cum laude ko kunuhay ko ato di sa ato pa malipay gid unta tong ako atong ginikanan pero so giingnan hinuon ko kisa may nakahurot ng kwarta nga ikaw man sad hilakay no nako nya kaning ko ang pataba kanang gamay-gamay pa og kaning pasensya mo na nga kinahanglan kaayo ang kaning ginikanan mo'y muuna nakaron ang mga anak pod dako sa kainig role ang mga anak unta sa paghatag og hustisya ngadto sa ilang ginikanan kana gyung pagtahod tahura in taon yung mga anak labi na yung inyong amahan hubog in taon kaayo ayo sa kasabi na sa mga anak mga sabas ginikanan kay hubog may nalang ganina go pa na mahubog di jud ka mo gawas kay wa man na mo kuan si mama magwa na mahubog. So niya ini text na to din Sister Glinda, Sister Celia, Sister Consita niingon siya diri justice is the constant and perpetual wish to render to everyone his due. Emperor Justinian from Suwan. Si Emperor Justiniano Justin no nga ang iya kuno aning definition sa justice is the constant and perpetual wish to render to everyone his due. Perpetual way hunong. So sa kada adlaw mo lagi na kada adlaw do nagyoy panginahanglan ang tao. Nya magkalain-lain dili nimo pwede nga ang panginahanglan niya sa miaging tulo ka tuig mo lang gyud punay ang panginahanglan karon. Kamo og kang mo update sad sa pagkuan siya panginahanglan. So mga igsuon wa nato gyud kaayo kuan daghan pa kitag angay hisgutan ani kaning hustisya. Ang importante lang gyud kaayo nga magsugod gyud sa ginikanan ang paghatag sa maayong butang, maayong mga kanibang lihok buhat nga makatagbaw sa panginahanglan sa ilang mga anak. Nya ang mga anak sad muhatag sad og mga buhat nga makatagbaw para sa ilang ginikanan. Pero ang matag usa malimot gyud usas kaugalingon di ta maghunahuna sa atong kaugalingon kung dili muhatag tag hustisya muhatag tag what is due ngadto sa atong isig katao diha sa pamilya nya sa ako nang gikaingon ang importante kayo nga mag-una gyud tagaig hustisya ang inyong pamilya. Padre nindot kayo na ay hustisya kay naay kaangayan. Kana Yes. maabot na kaangayan nga ang pamilya nagkinahanglan gyud og common life among the members of the family nga ang mga sakop sa pamilya magdungan gyud labing minus dungan og kaon dungan og ampo bisag kausa lang sa usa ka adlaw. Basta nindota ng pamilya ha malayo gyud mo bilangguan. Karon atong pasalamatan Sister Consita, Sister Glinda, Sister Celia ang atong mga kaigsuonan labi na mga kapa volunteers nga naminaw sa donato nya naghago kanunay sa pag-adto sa mga bilangguan. Ato silang iampo sa Ginoo nining ato karong programa nya padayon mo mga igsuon mga kapa volunteers kay daghan kay tag nahimo ani para sa ato mga kaigsuonan. Ang mga kapa volunteers sa Bantayan District Jail, sa bag-o na tong volunteer sa Bugo City Jail, Danao City Jail, Naga City Jail, Karkar City Jail, Toledo City Jail, Talisay City Mandawi, Jail, Mandawi, Lapu-Lapu City Jails,
Unya sa ato na yung CPDRC o sa Cebu City Cebu Jail. City Jail Main Danao. Dorm. Unya Danao City. Kato sa Dandaw bago sa pader, Dandaw. ang atong bagong gioryen sa Parkar sa Santa Catalina Pares, pasalamatan nato sila. si Father Mike Fortich, ang ato mga bag-o mga kapa volunteers nga tuas nagaw para ba dito ma-install, so mag-schedule pa ko ato mga igsoon, mo announce lang niya ako kanus ang atong installation Pila ka box sila, Father? ning abot to sila mga 11 15 Daghan na nila, oy. ang Sa Karkar. kuan dito sa Karkar ni Catalina. Orient Mike nga Fortich. gi-organize kuanto ni Father Mike Fortich. Mike Fortich Bago na niya siya sa ato sa naabot. Medellin wala pa to'y Wala pa. klaro kayong confirmation, pero September 16 ang akong gisulti niya, gi-arrange pa to ni sa ilang sekretary ni Father Tapik, hinaot unta, o ni Father Ruel Marigumin, hinaot unta nga matagaan ta nila itong higayon. Ang ako gutong gibutang 16 yan, ingon to nga sa 1 kuno or sa 2 September niya mura mag-apike sa atorong scheduling kay daghan pa man kasunod na to mga kalihukan. So ang 16 pag ito so far, so ato lang ning iampo nga mapahiluna ra gid ning maong mga seminar aron na sa tay kapa unit sa Medellin. Ug salamat ninyo mga igsoon sa naminaw sa ato mga kaigsuonan dinhi sa Cebu, sa lain-laing lugar sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Salamat kay ninyo, padayon ta sa pagpaningkamot. Nindoto nato ang pamilya pinaagi sa pagbansay sa hustisya ug sa kaangayan diha sa sulod sa pamilya. Karon ato ning tapuson pinaagi sa hamubong pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon Sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. San Jose, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat.